Hello. Good morning mga idol. Nganong ang tao idol na daron sila idol. Unsa may inundan ang tao daron na idol. Kani ako idol, real talk ni, real talk. Ron makadag lingaw kasi karon adlaw. Ron kita di ta buringan. Kaning ang tao daron na idol na ako'y solusyon ani idol. Dagkag problema idol na ako solusyon wa problema idol. Pero ano ko ikaw ni idol na kaning lingaw ta idol. Kaning ang tao idol ay daron ka nang watay kwarta. Yes, number 1 kung heblaron ka wala kay ikator. Ang ay heblaron itor mo itor jack itor no itor sorry itor mo na idol na kita idol na wa man tay kwarta heblaron di na mo solusyon to idol ha. Bahala way kwarta hilas. Oh. Abo Sobrang! Andre lang idol.